maayong palis atong mga sugang titan-aw no, atong mga karondalya. So karon adlaw Biyernes, medyo maulanon ang hapon diri no. Mga ligsik, mga karondalya. Nya dag-ong pod ang kalangitan. So sa mga nungutana og kano saan amo ang tukar, so karon Domingo po nami ato ano niya mag-upload ang pug mga video pohon na makahatag na pud kalipay sa uban po natong mga suking titan-aw sa Kandungaw Rondalya. Iwan na mga karondalya no, iwan diri karon. Malipay sa tangam uwan kay ang atong mga humayan mabisbisan no, ka inom sila og tubig ng mga tanom niya po kayo tabang sa mga sa hayop kay katong banhinan mas dali mo tulok tubo balik ang mga sagbot. Kumusta mo diha no? Ayong adlaw ninyo diha. Salamat kayo sa inyong kadayong suporta. Muna ito na ito nang ipasalamatan inyong suporta ng dito as. Hinaot lang ta, makaantong ganda kanunay, itong panginabuhi, ay doon hatagan nakalahutay ta no, ampo kita sa labang gahom na maka survive ta sa ato ang panginabuhi. Yeah, shout out na to no, itong mga signifikan-aw sa Luzon, mga Bisaya na to dito. Magandang araw sa inyong lahat sa itong mga signifikan-aw nga tuwa sa laing nasod. Good afternoon everyone. Yeah. Yung mga Bisayang followers, mayong adlaw ninyo diha mga sano o sa itong mga silingang probinsyang Bisaya. Salamat kayo sa pagtanaw, mayong hapon.